Kinsa magpayo makina dugay diri sa bangga. Wow! What's up, Black? Welcome to my guys. Guys, karon tungkol sa bagyong Odette na guba ang duha ka makina na mo. Akong gibungkag. Pero ano siya karon? Ako na siyang dalhon sa ER sa Mangga kay magpatabang ko dito. Magpatabang ko nga to. Nato nilakaw. Nato ilalula. Lula? Oh, shout out sa rin. Nagbabay. Hi. Hi vlog. Hi, vlog. Alright guys, diyan ako sa emergency room. Hello, aka Pedro. One eternity later. Guys, na symbol lagi ang isa. So kato na po to be follow. What a shout out to Pedro Mission. Remark. Close bro. Pasig na kay panawagan sa mga nalunudan. Pasig, tinupitaw. Tama dyan tanaw. Say Tagdagan ba mananaw sa inyong kuhan kanang Apalag video. vlog. oh basta Pambot pambot. lang channel. Oh, tag 4,000 man. Oh, dali. Basta bahay ng pambot. Say mga lunod mga boss. Dara. Hello, tunan. Ilog hinno ang tagiya. Wala. Sana all. Mo ni akong gibungka gabi nga idano sa ER. Mo ni akong ER si Pedro Mission. Sa Oman. Okay. Daghan na sila magtabang guys. Tapos kaya ang proseso. Duha ka magina. Pag sit up o tawag na? Andre? Ano tawag na? Upper arm. Right, humana gyud ang isa. Anda yain gyud. hour later. Right. Last nga giayo ni Pedro. Mo na ni. So testing na this. In just pila ka hours lang. Nag-start may mga 9 then
Huma na ron. Huma 5. Magbutang na lang sa oil. Nakatuli na ng bagong engine. Salamat ni Seisoy, ni Pedro, ni Remark Mission. Asay, ay mana ya? Kana may kuano? Angin. Asa may kana? Para mingon.